karisyohan o kalipayan. Damo na nga bari o bungto, anakon pinanhingan tuan. Ining bungtuhan hipapat, dili ko good hingangalimtan. Ang hipapat may tisi nga barangay, nasuportahan ira bungto. Putan ang mga tao, hakada festa permila parisyo. Kamurayaw ang ahadihan bungto, ang kadadag sa may napagrespeto. Ang bungto nga naasuso, upon ang barangay ngan sityo. Adina, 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 barangay San Hipapa, ang barangay magsaysay, kag manaba mabuhay. Dorilio ug San Roque, ug ang barangay Ruhas, Agsaban, Hiwaran, upod na ang Ricari. May upat nga mga barangay, nasakop itong poblasyon. Atong barangay uno, ang may limon, iya sityo. Mabaysay nga barangay dos, barangay tres, upod ang 4. Sityo iton kasama, kasakop ang barangay 4. Ug San Roque,